Welcome to Shine Radio Channel. Apay nga ta, ti lalaki no kas asawa na. Nakasamsamit panagayat ken pamateg na. Kanayon nagragsakrik na ken rupa na. Di na pay kayat mayadayo ken bakit na. No naglabas manunatawen pa nagdamnada. Nilalaki kasla isuntay mauma. Aglalo no malukoy tunti barkada na. Agsapul kun sa bali babae apagragsakan na. Agsipot-sipot ka tuwag babae ka. Ni bakit mo palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka manunurumwar ka. Ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka. Narigaten manong baka day takupam ket puten na. Tito wen na nalablabesen ngem 40. Itirik na agsublit ka banwagan na. Agsapulen babae akalaslas bangan na. Sa bali aputahe itikon kunana. No nagsasarak dan iti barkada na. At dalata tay babae ti tungtungan da. Kancawan da tay kadwada ngawan aramid na. Kapoy kanot lalaki nga awan ti chicks na. Agsipot-sipot ka nuwag babae ka. Ni bakit mo palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka manunurumwar ka. Ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka. Narigaten manong baka day takupam ket puten na. Agsipot-sipot ka nuwag babae ka. Ni bakit mo palpali iwen na ka. Agsipot-sipot ka manunurumwar ka. Ni bakit mo baka suruten na ka. Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka. Narigaten manong baka day takupam ket puten na. Amangan nudim to amot pagtartarayam no masukun na ka. Narigaten manong baka day takupam ket puten